Hello, kumusta mga kalanog? Kinusap si Brother Rick sa apas ng lanog sa gugma sa Dios. Kumusta kayong tanan? Mga kaigsunan sa atong mga supporters sa atong mga bosses, no? Sa atong mga reels o ining atong YouTube channel. Kumusta labi na diya sa Davao Oriental? Brother Raymond Tibo, salamat sa imong pagsigig hapon og kontak sa ato ano. So salamat sa inyong pagsalig. Salamat kay matud nimo naayo na ka og si nanay na lang. So mga kaigsunan diya sa ligadan manginaot ko nga naamo sa maayong panlawas o kondisyon sa inyong pagtuo labas na diya sa Ginoo. So salamat kayo sa impormasyon nga inyong ginaduawan si nanay ang bag-o na to nga mga kaigsunan diya nga convert sa tiilan sa Ginoo. Salamat mga kaigsunan. Unta dili mo magpuol sa pagbisita kang nanay, sa pagampo tungod kay si nanay nakita na ko nga dili na kay tantong magdugay sa kalibutan. So kumusta kanyong tanan diha sa milabay nga linog kay diha ra bagyo ng sentro sa Oriental. So Brother Tito, kadayon na. Salamat kayo sa imong reply nga matod nimo. Malipay ta ko yang gilinog kay mauni katumanan sa panagna nga kung moabot man so ang tanan sa kalibutan mahimo ning useless matod pa ni Solomon 2:11 sa Ecclesiastes nga ang tanan nakita ko ilom sa landog sa langit kining tanan may paghakop og hangin. So ang tanan mahanaw ra gyud ni. Doon ako'y nakita mga kalanog nga history nga napulo ka tuig sa abroad. Pero lagi kay ni asinso nindot nagbalay na mga sakyanan. So usara gyud ka pagpamilok nawala ang tanan awan nilusno ang balay nalusnoan ang sakyanan. So ang ato na lang gyud kuputa sa atong paglaom sa atong pag-alagad sa Ginoo. Shout out sa tanan nga mga kaigsuunan. So gusto po na ko ipaibalo ninyo nga sundin ninyo ang programa sa Hope Channel karong Pitsa 31 aning bulan na bulan sa Oktubre 2025 ug hangtod kini sa Sabado, Pitsa 1. Orag Pitsa 1 gyud mga kalanog ang Nobyembre 1. Ang ato pong makagalaan nga mag-celebrate sa ilahapod nga mo'y nandan Pitsa 1 ug 2 kay matod pas kalibutan nga kalibutanon nga mga tradisyon nga pista sa mga nangamatay. All Saints Day kuno kay matod panigit gano ang tanan nga nabunyagan kuno sa Katoliko mga balaan kuno. So kana mayon kog kuno kay dili man na sigurado kay ilan naman pong kaugalingon na nga mga paghuna-una. Kaugalingon ra nila nga pag-analisar. Kay ang tinuod nga balaan mga hinigugma makaigsunan, mga kalanog maila na siya pinaagi sa pag-identify sa Biblia. Kay di ka mahimong balaan kung ang kasuguan sa Dios dinhi tumanon tungod kay ang Roma 7:12 ang kasuguan balaan, ang sugo balaan, matarong ug maayo. So ang basihan sa tubangan sa Dios sa tinuod nga balaan kadtong nagsubay sa pagtuman sa kasuguan. So karon nag-viral ang murag conflict, mag-away ni Gitgano og sa usa ka batan-on nga hilir nga kung imo naon wala man nila ang kapadulngan ng albularyo hilir makadungog ba di mo mga kalanog og naay albularyo nga Adventista nga SDA nya matod pa ni Amik nga ang SDA nidapig kuno sa albularyo amo dapig man sa albularyo nga ang atong gidapigan 12:30 Mateo niyon si Kristo ang dili dapig nako batok nako anong anha mata sa albularyo ngano anha man ta ni Gitgano nga kung tan-awon po nimo malaki sa 2:8 mapari mahinungdan nagtudlo sa dili mao una nga mo'y nagtukmod sa pagbuhat og sayop tungod kay gitudloan sa mga pari di mao karon ang pari di mao ang albularyo di pod mao di kauban ra gid sila di ba makalanog so mo ni ilhanan ron ng gawas na ang mga tilimadon mang-ayo nag mga masakiton so ni apoy ni gawas karon makalanog nga si Apostol Tibis kuno ambot og kang kinsa po ni siyang apostol kay apostol man daw ni daghan po kayong nagpalo daghan kayong mga nagsupport so kining atua akong gitan-aw pinobre ra kining atua ngano man normal na siya kay daghan gyud ang mo-support sa di mao so kung apostol ka ni Kristo ang mga apostoles ni undang naman sa pagpanambal si Kristo wa na manambal so ang giingon nga mga manambal
mogamit sa pangalan sa ulahing mga adlaw kadto ng mga piki, kadto ng mga mini, mga kalanog. Sa Mateo 7:21 ngadto sa 23, i-identify diha nga daghan unyang manggawas nga manambal mogamit sa pangalan ni Kristo, panghingilin og yawa, mopatindog mga bakol, mao na ni albularyo, mga pari pon mag-exorcist kuno sila. Mao ni ilang pangayuhon, pero ang tinuod walay koneksyon diha kang Kristo. Kini silang tanan walay koneksyon kang Kristo. Ano man, mailhan ang konektado ni Kristo kay ang adlaw nga igpapahulay may gihimong ilhanan ni Kristo. Mateo 7:21 ngadto sa 23. Pahilayo mamumuhat og dautan wa ko gayud kamo igkaila. So bisan pag unsay himuon di ay mahimo ra gyud ding useless, mahimo ra gyud ding daot mga kalanog. So muna nga padayon tas ng pag-alagad ning atong panahon karon nga nag-uyog-uyog na, nagsige naglinog, gani ni atarong nagatubang mga kalanog sa lamisa nga gamay, himo na pud tag mga alubiton. So doon na may daghang mga kasakit nga atong magian, mga pagsulay, mga kalibog. Padayon ra gyud ingon ang Lucas 17:5 dugangi ang among pagtuo. Panagbuhat tag awit, way sapayan. Ug ang ikaduha na kong buhaton ini ang awit nga nag-ulon og pakig-istorya sa Dios, Daniel 9:3. Muna shout out sa tanan. Si Roy Rosero, this is preparation day, Friday in the Philippines. So tingali maura gihapon siya. Shout out sa inyo ha dihang tanan mga kaigsuunan sa USA. Salamat kay si Roy sa wala gyud puas nimong luag kay nga kasing-kasing nga naga-support ni atong ministry. Matag bulan do na gid kay gisupport ni ining atong pinubre nga ministry. Pero kita naglaom nga bisan kini atong gibuhat pinubre man unya dito sa langit dunay mga modawat unya sa personal man luwas nga mo si Kristo nga didto unya sa langit. Ingon pa ni Ellen G. White nga didto unya dunay mga makuhit nato magpasalamat nga sila nakabenepisyo usab sa kaluwasan pinaagi sa atong effort. Si Roy, salamat sa financial mga pag-ampo ug ako sab nagaampo nga ang inyohang pagkinabuhi diya bisan sa kakuyaw na sa kalibutan karon ato ra gyung iampo sa Ginoo nga mahimong safety lang gihapon ang ato nga pagkinabuhi tungod kay ang Salmo 23:1 nagpasalig man matud pang salmista David nga si Jehova ra gyud ang atong magbalantay, wala gyud kulang nato. Ato padayon ra gyud ta nga wala gad sa Ginoo. God bless ug shout out sa tanan akong mga supporters. Salamat ay kalimot pag-like, pag-share ug i-subscribe na lang usab kining atong video. Bye-bye, God bless.